Hi guys, mayong hapon. Ana sa ako guys, may kauban kanyo ning takna sa kapunon nga aduna ko'y ipakita kaninyo guys ning native nga utanon. Kini siya guys, oh, mo na gitawag og dabong sa kawayan guys, or ubod sa butong. Mo ni siya guys, oh. Lami kini siya guys kay taas gyapon ni siya protina ug sustansya, ug taas gyapon ta ang mataas gyapon na atong immune system ani. So salamat guys. Mao na tong native nga utanon nga akong ipakita kanimo guys, ang dabong sa kawayan. Og salamat guys, ayaw mo kalimot sa pagsunod sa suporta sa Zigadlo TV, ug ayaw mo kalimot guys sa pag-like, subscribe aron daghan mo pong videos inyong tanawan. Salamat guys. Thank you.